Travels. Importante. Youtubers. Lo máximo. Perú. Mayong adlaw mga katabalers, no? Natakaroon din sa trabahoan. Ang sitwasyon karon mga katabalers, March 30, 2020, murag normal ang dagan sa trabaho, no? Diri sa moang lugar. O gani ang mga makita nako sa inig gawas nako, mga sakyanan halos mag-traffic gyud tungod sa kadaghan. Ning ana ang sitwasyon diri mga katabalers. Diri sa moang lugar. O ato ning isgutan mga katabalers ning ato ang kinabuhi usay ba. Kay kini gud atong kinabuhi usay. Lisod gud pud kung puros lang ta mga kapait, kasakit sa kinabuhi. Importante nga adunay gud kitay kalipay. Sa matag adlaw. Dili lang gani ka nga puros lang ka trabaho. Kay kining trabaho gud adlaw-adlaw ato maning makita samtang nagtrabaho ta. Ang importante gud nga kanang maayo gud mo ganit ta og lawas, importante gid na siya. Ato ag yung ampingan gid natong mayo ang atong lawas nga dili gid ta mabikil kay lisod na kayo og mugarahay na atong lawas, lisod na gid kayo. Una nga sa sitwasyon po diri sa Japan mga katabalers, siguro dili sa Japan, kundi mga tanan nga mga FW, basta panahon nga misang maglabad nilang ulo ug kalinturahon na sila og halos magkurog-kurog na sila. Motrabaho gina sila kay tungod kay maulaw sa bus ana ba. Tungod kay trabaho gud kuya gud ang ugali sa Pilipino. Fighters gud mo ni ang mga Filipino fighters gud niya. Mo ni naganahan sa mga tagalang nasod sa mga Pilipino kay fighters gud sa trabaho. Maghilak man ang uban og dili ka trabaho. Bisan pag nag yakyang-kyang ng tuhod basta kay o trabaho gid siya. Nga na ang ugali sa Pilipino mga katablers. Pero ato pong isgutan ni kining ang ato na pong edad pag mo showdown na po niya atong tuhod mga katablers, mura og lisod na gipod kayo. Muna nga samtang bata-bata pa gyud kayo gyud tira gyud mayo kay nasayang kayo ang oportunidad ba. Muna magtigom gyud kay pag-abot gyud pud sa saktong panahon nga mo showdown na pud ang imong tuhod o lawas. Ya wala kay tigom. Utaw mo ana gyud mga katablers nga butiti lang Japon. Muna galing nga importante lang gyud sa to ang number 1, may gid to lawas nya. Ubanan sa grasya sa Ginoo nga himsog ta the best kay na sa kinabuhi. Kay kanay kung mga kaubanan natong mga FW ang ilarag yung mga kalipay gid na nga maistorya ang mga ilang mga anak, ilang mga pamilya, ilang mga kapikas kinabuhi anak ra mo gyud na ka travelers. Mao gyud na ang pinaka-real talk nga ato ag yung mabutang sa matag adlaw nga kay diri sa gawas ang kusog diri sa imong unona oras. Uy, usa na may oras karon inigbata nimo. Uy, la oras na. La, uy, hala hapit na kumalit. Mao na ang real talk nga kusog ang oras sa Japan. Kusog pud ang oras sa laing nasod kay kanang bisag asa nga mga lugar-lugar gud nga nasa mga FW. Kusog na ang ilang oras nga di mo nga nagalitok silang maba kay naka-system naman gud ang style diri sa gawas. So bisan og asa karon bisan og diri sa Japan dili makita kining Japan dili man ni kahambog-hambog nga uy nagtrabaho ko sa Japan mo real talk. Uy diri ko sa Japan nagtrabaho dili. Para sa ko dili ikahambog ang nagtrabaho ka sa Japan. Kay pag-abot sa saktong panahon nga mo showdown na pud ang imong lawas o masakit na pud ang imong kalawasan, muli kitag Pilipinas. Ang nindot lang diri sa gawas nga mutigom kita, tigom-tigom kay dili man atong nasod. Bisan patag residente ta diri or bisan pag abot na nga sa kanang mga kinailang ilang bana nila hapon. Wala ko kabaluan na sa ilang sitwasyon pero sa ko nga sitwasyon kabalo jud ko nga nindot gud sa Pilipinas. Gani unta kung napay mas maayo pod nga gamay nga mga negosyo unsa man abot man ang corona di amor, no? Kaning coronavirus. Pero sagdi lang kay kinitanan labay lang ni siya.
tanan-tanan ato lang yun yung antuson. Total napuga naman ta sa panahon sa una sa mga SARS ana, mga unsa, mga AIDS, no. Karon na grabe na po ang sitwasyon karon kay corona, ultimo lang sa mga kuan social distancing na, no, di ba? Ang mga distansya na yun. So tama gyud po nang gibuhat sa Pilipinas nga usaray makasakay sa motor, dili na uban-uban ng asawa kay ngano maguban-uban ko ng asawa niya na mga kita ay pwede ra man na ba, mahulog gyud po sila og modelo nga pwede ra man anton nga yan na ito yung mga mag-uyab nga kuan ay basig ba nagkasawa to sila. Tama gyud po nang gibuhat sa Pilipinas kay para kuan gyud makontrol gyud ang kining gitawag nila og COVID-19 kaning coronavirus ba. Kay diri gud sa Japan mga katabalers, diri sa Japan sa tinuod lang sa motor usara gyud ang angkas, basta kuan lang ka 50cc lang ka usara gyud ang angkas. Bisa pag atong ispatan karon dito ang motor diri 50cc usara di pwede duha. Pag budagan na kag 150cc or 100 pataas na pwede na siya duha. Bali duha ang sistema diri sa Japan. Nalay pang trabaho lang yun na mo lang 50cc halos mulupad murag mo kuan mo uyog uga kay tungod sa kagamay ba 50cc ra gud. Muna mga katablers, no. So hisgutan nato niya itong kinabuhi sa mga kuan sa una, kabukiran ng mga katablers. Mas may pata magpuyot ng kabukiran sa unang panahon kay murag tuod pobrita, bulad-bulad, ginamos, napay alalay sa mga udong, no, tinapa. Pero malipayon magyapon ta. Napay gabi, napay mga ubi. Napay mga kanang gingon nila mga utanon ba. Mga gulay, no, mga kamunggay. Induta na mga katabalers oy. Gimingaw ko sa ning anak nga mga historical sa kinabuhi ba. Kaya sa tinuod lang mga katabalers, buhi pa to akong lulug-lula. Side sa ko ang papa. Dito sa bukid mga katabalers, dito sa dito sa Laak, dito sa Ginaldo, tawag na Ginaldo nito, no. Nagtanom yung itong lubi kaya akong lulo sa una. Nanom yun may dagang lubi. Kuya po ito akong lulo kay kung asa daw to ang mga siguro mga 2 kabulan, tulo ko dito kabulan, nagutuban ko siya dito. Ingon nga diri ang hayag mo na matakuha sa mga katigulangan. Diri ang hayag, diri po lang ikuha lang mga lubi tanan street na dito. Nga na ang kinabuhi na mo sa bukid mo nakabalo ko. Yab. Kana mga manok sa Pilipinas, manok sa kabukiran, ordinaryo naman yun na siya. Basta ako ang hinumduman sa una, ang pinaka-espesyal yun sa una, kanang bulad, tinapa, udong, ug miswa. Ginamos gani, makanang mga tinabal, kanang mga tinabal, usat mga tinabal, ng isda ka tinabal, first class mo kayo na dito ba. Muna ang lami sa bukid mga katabalers niya, hapsay po ng una-una ni mo. Bisa kani kanong mga kanang mga OFW. Nangandoy po na sila nga makakita sila mayong mga negosyo nga ginagmay lang. Kaya ang uban na good pod kaning mudaga na good pod kaning okay lang ni sa mga bago nga mga kuano kanang bago pa gyud gasugod ba og kanang abroad mga 1 year to 3 to 4 to 5 okay lang sila. Pero kanang mudaga na kag 20 years mga katabalers makaingon na gyud pud ka nagay uban 30 40 mingon nagyud ka nga upahulay sa ko kadiyot kay akong lawas kapoy na kay mga katabalers tinuod yun na di man ta ingon nga nangambog ta nga dugay ta diri na narbaho ang atong gi kuha na to nga ilikay na to nga kini ang atong lawas magud pag move showdown na ba gani ang uban ako sa tinuod lang ni showdown pud akong tuhod ba pero ang advice na ko sa inyo katabalers basta ang ako lang wala ni showdown nga nasakit ka tuhod naigo jud ko sa bakal pagkat-kat ako tablers pastan sakita tanangisin ako siguro kan diri dunggan abot ni ba sa kanang kasakit yung kay nga kanang utong nga pinakasakit pero wala tayo mahimo kay trabahante ra man ta matrabaho kita bisag gakian-kiang na ta pero kuning kamot yung ka nga dili murag dili halata nga murag gisakit pud di gud pwede ka tablers sakit gud pero sige kay ngon ko na nga Pilipino fighters gyud kayo dili lang siguro ako no may uban diaps na ganit historical sa una ring nga bago lang gyud operahan 3 days trabaho na yun
Ningani ang style sa Japan mga ka-travelers. Wala sila magtanaw sa tao, ang gitanaw nila ang ilang production. Muna yung reality, muna yung tinuod. Ako dugay-dugay na masagod diri, no? Na residente na pugo diri sa Japan, na residente na pugo, resident na pugo, hasta tarang pamilya na ko diri, resident na. Pero moingon jud ko nga diri sa Japan mga ka-travelers, dili sila magtanaw nga kung unsa imong sitwasyon karon, kung kurug-kurug ba ka. Dili sila mingon nga ay kuan sa relax sa ay wala dili mo nga na travelers. Walang ganahan sila sa Pilipino kay misag magkurug-kurug na trabaho gud gyapon na. Tinuod na ka travelers. Mo na no. Istorya nga real talk gyud ta. Gani diri sa Japan, istorya anang mga kanang gitawag nila og mga distansya mga travelers nga social distansya ta no. Diri sa Japan inigawas nimo diri mga silingan nimo igor na mo bawo sa imo ha. Ana bawo gina siya kanang bawo ana smile lang gamay wala na. Wala istorya. Siguro nala istorya hay ana lang mora. Ngana ang sitwasyon diri. Sa unang panahon mga ka-travelers, wala pa nang COVID, wala pa nang kuan, wala pa nang gitawag nila COVID no, kanang coronavirus. Diri gud sa Japan mga ka-travelers. Gitawag yun siya og mga zombie ba. Zombie zone gini siya kay sa mga kilid-kilid gyud ni mga ka-travelers, kalsada. Kung sa tuwa pa na diya, diri sa Manga Street, ana diri sa Mangkilam Street ana, mingaw gyud kina ka-travelers. Kita lang kadiya mga tigulang nga 80. 80 years old na 50 nagkamang ba. Nagkamang na siya kay siya ra gyud usa. Karon may times 3 ang kamingaw tungod sa COVID ning ani ang kuan. Kadiri ka-travelers. Wala misa pag mag-video ko diri 3 hours to 4 hours no, maglakaw ko. Wa jud ka kakita diri ka ng mga sounds nga gipakusgan ang mga volume wala travelers. Sa 1 to 10 nga sound sa volume nalay siguro mga half lang na or 1. Ngano nagarespetos na sa silingan mga travelers. Kay namo koy katrabaho og buntag, na trabaho gabi eh. Ingana ang social mo na kung mag-video ka rin magsuroy-suroy ka. Nityo ra gyud nimo na imong madunggan. Kani sa mga sakyanan wala pa yung mga serbato. Wala. Ultimo gani ka na magbike, kanang magbike, dili gani ka nang ting ting dili wala sila rig baka mura na kag babanggaan mga travelers pero dili sila serbato ba. Lagi sila ka nang murag respect kay nila gani nga madlok sila nga magsurbato kasi payawan ka na. Emergency ni gud kay nga mo surbato di na gyud sila siya. Mo na ang mga sitwasyon diri mga travelers. Sa karon nga panahon gikaingon ko na nga basta mga hapon trabaho gid. Sa diri nga part diri sa mua murag wala pa gigingon nga nang mag-stop wala pa. Pero diri sa mga kumpanya na namatay usa dito pud sa Pikas kumpanya na namatay duha pero wala po ta kabalo kung unsay ang mga istorya pa manggon agud. Mingon ta kung kabang hapon nga ang chismis daghan ba. Di kuan ba mga travelers gikuan pa siya murag imbestigahan pa ba. Wala ang sitwasyon diri mga travelers no nga normal lang ang amo ang trabaho diri. Siguro dili na po siguro sa ko. Siguro daghan gyud ang napektuhan karon. Tibok kalibutan gyud. Nag-lockdown na gani ang uban nga magkuan pero umabot gyud po siguro ng panahon diri nga maning anay mga travelers. Kuan gyud ato gyud na siyang pangandaman daan. Importante lang yun nga kung unsa ang mga rules ato lang yung tumanon kay kung dili ko ta mutuman mga travelers kita ra po'y magsakripisyo. Kay sa Italy ra ba 10,000 lang namatay no. Dili basta-basta pud nga mga historical bas kinabuhi. So muna ka travelers nga diri sa Japan ang among sitwasyon diri sa pagkakaron okay pa. Pero hinaot nga okay gyud siya no. Hinaot nga manormal lang tanan. Natagampo ta sa Ginoo nga ang tanan adunay kasulbaran pero kini tanan mga travelers labay lang ni siya. Labay lang yun ni siya. Ato lang yung hinumduman nga ampingan nato atong lawas o magampo tas lamang makagahom nga ang tanan mahuman na gyud. Kaysa sigigog trabaho travelers, sigigog trabaho. Murag nakaingon na gud ko, nakaana na gud travelers nga mas nindot pa man sa bukid.
sa tinuod lang no, makaana ko ba murag ma-relate nimo ang imong lifestyle ba nga. Sa bagay ang uban mingon nga uy nindutan nimo no kay nakada sa Japan, tinuod man na siya. Puro andre man god, nindot lang diri pangwarta, tigom. Pero kung gastador gud pud ka, wala gid pud gyapon. Back to zero gud gyapon ka kay diri gud mga katabulers. Dako po kayo ang gasto, no? Ang imong sweldo 100, ang imo pong gastuhon nimo diri 120, ana kulang pa. Mo na nga kung dili ka kabalo mo save, di ka kabalo mo kuan, forever gyud nga diri gyud ka mulata. Naot nga dili ta mulata diri sa Japan no. Kung dili po ta mulata diya sa kung asa ka karon nga mga FW. Naot nga makatigom ta mi sa gamay kay ang atong kalipay ug atong mga kusog dito gyud sa Pilipinas sa tinuod gyud na siya. Biskan pag unsa ang ato ang tribo o unsa atong mga produkto nga asa tarapit nga lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, usa ra gyud ang atong dugo nga naggimok ba nga naglatay sa ato ang kaunuran. Mugay nang tinuod mo na nga isa pa manday ang tinabangay kung dili kita ra kagulingon natong mga kadugo. Muna nga sa dili pa ko mahuman no, shout out day ko sa ko ang mga giana natong mga kababata ba o kaning nag-PM po sa tuwa ato ang atong mga amigo mga amigas no nga sila si Rodalpo na Rodalpo Tuyuka no Tuyuka og si Glenn Mantika no og si mga apelyido lang siguro kung sigutan. Ako ang mga isgutan mga katabulers, ang mga apelyido na lang kay kasi sila nakabalo naman yun sila. No? Ako ang i-mention ako ang mga nag-PM sa ko og katong mga kababataan ako no sa una. Sa Imelda Pilot Elementary School. Sila si Julie Benduran, sila si Florante Katsu, og sila si Rachel de la Piña, no? Sila si Nimpa Idig. Muna ako mga kabats na ko no. Daghan pa kayo sila si Garcia. O sila si wala na sila mga katabulers no. Wala to ko ang ma-mention ako sila si Renante Florida no. Yan nasa kuana mga mo dyan akong kabata sa una. Kaya kani ko po itong mga kabata mga katabulers katong kauban sa estudyante patangag may bata. Kung nakasagawas, imo po nang may numduman sila, tinuod lang. Kay numdum sila, pero sila, dili na sila kay numdum sa imo. Kay, siyempre, mga maestra na to, ikan sa grade 1 ako, naka-remember pa mga tabelers. Grade 1 ko, ako maestra si Ma'am Pardillo, grade 2 si Ma'am Sabado, sa grade 3 si Ma'am Palabrica, sa grade 4 si Ma'am Lagaak, sa grade 5 si Ma'am Jamiri, no? Sa grade 6 si Ma'am Jamiri. Sa grade 5 murag si Kanyete, no? Kanyete, Ma'am Kanyete. Wala akong mga teacher sa una. Og ako ang katong nag-PM sa ko, nag-greet po sa ko. Salamat kay ninyong tanan. Og labi na po nila ni Mantika, no? Apelido na sila mga katabers, si Mantika, sila si Bato. Wala ko ang mga amigo po na ko sa kanila, sila si Habla, no? Sila si tanan, ako nag-greet sa inyo nga malipayon tang tanan o kanang happy o importante lang yung stop kinabuhi nga maay taglawas uban sa inyong mga pamilya, uban sa inyong mga anak. Mura gina ato ang ipangandoy sa matag usa mga katabulers. Dire karon wala na mga laing hisgutan nato. Nga importante lang yun nga
maayo tag panglawas. Muna pinaka the best travelers. Og daghang kay salamat sa inyong tanan no. Daghang kay salamat labi na gid pod sa nag-subscribe og nagtan-aw nga wala nag-subscribe. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless you mga travelers. God bless you. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.